Mauni ang mga kanasuran, mga igsuon. Maghatag silang mga saad. Ang mga political parties magsaad og kaluwasan, ang ekonomiya magsaad og seguridad, ang teknolohiya magsaad og walay kamatayon, ang siyensya magsaad og paraiso. Pero mga Kristohanon, ayaw gininyo kalimti. Ayaw gininyo kalimti. Nga atong paglaong dili makita sa kamot sa mga tao. Dili makita sa gingharian na tinukod sa kamot sa mga tao. Dili drato makita diha ang paglaom. Bisag unsaon ninyo. Bisag unsaon ninyong pangita ng paglaom, mapakyas yun kamo ni ining mga gingharian. Psalm 146 verse 3. Psalm 146 verse 3, kailangan nyo. Put not your trust in princes, mga prinsipe. Put not your trust in princes, in a son of man, in whom there is no salvation. Ayaw ibutang ang iyong pagsalig sa mga prinsipe. Tungod ba? Kay walay gahom ang mga prinsipe? Dili, nasa gahom. Ang pang-problema lang, ang ilang gahom na ay expiration date. Na ay kinutuban. Adun na yung utlanan. Busa, ayaw utang ang inyong pagsalig nining ang mga tao. Now notice, balik kita sa tuwa sa Daniel. And its appearance, verse 31, was frightening. Kahadlukan, dili lang kay nindot, dili lang kay dako, dili lang kay mahimayaon, kahadlukan po. Kini nga, imahe. Kahadlukan siya. Kabalo mo, kung saan nagpadako sa kagingharian, mao po ang nagpahadlok sa mga kanasuran. Mao gyud ang nahitabo gikan pa sa sauna. Nindot kaayo ang mga building, nindot kayo ang mga syudad sa Babylonia, pero susamang Babylonia mao pod ang nagkuko sa mga kanasuran. Ang Roma sikat, kilala, ilado sa ilang mga dalan, sila ang nag-invento sa Rome. Pero daghang gilansang ang Roma sa krus. Libuhan. Ang tawhanon na panggoberno, mga igsoon, nagamintinar sa kalinaw. Yes. Ang tawhanon na panggoberno nagamintinar sa kalinaw. Sila po ang maghimo sa gubat. Ilang tagaanong reward ang maayo, ilang silutan ang mga dautan, mauna ang ginatawag na common grace sa Diyos. Yet, kaning mga kalibutanong na mga gingharian, nagadala o kanindot, pero nagadala po kahadlok. Naman, tungod kaya ang nagdumala nining mga gingharian, mga makasasalang ang pod ng mga tao. Wala pa'y, kani mga isot, wala pa'y hari, tawhanong hari, nga nagdumala sa tawhanong gingharian, nga dili korap. Wala ni bisan usa. Kanuman, kay makasasala nga silang tanan. Basi mga tanong, bisan si Daniel, o sapot si Daniel, at si David. Dili si Daniel, si David.
Di ba usa siya sa pinakamaayong nga hari sa Israel? Usa po siyang korapon. Mabitaw na ay Psalm 51 kay naghinulsol siya. Kay kung dili korap nga hari si David, walay Psalm 51. Kaya may yung tag-corrupt manggod, ang nasulod sa itong nauna, kwarta dayo na. Not really. Sexual immorality to ang kay David. Dahil mag-murder pag yan, tungkol sa iyang ihimo. That's corruption. Wala pa'y tawanon nga hari na dili corrupt. Nga naman, kay silang tanan, sama na to, makasasala. Ang 20th century, ang 1900s, naagitudlo nga nindot nga lesson sa Torah. Nga naman, kay ang 20th century, mako'y pinakang madugo nga century sa history. Dira nagsugod ang World War I. Dira po ang World War II. Daghang namatay diha. Pero, mao po ang time na ang teknolohiya naglilambo po. Nagdambot po ang teknolohiya. Mao na mga igsoon, dili maluwas sa kalambuan ang mga makasasala. Si Kristo lang ang makaluwas sa mga makasasala.